Yung batang badjay naguna guys. Tanawa. Na ako sikyo nga badjay. Puro uy, Ginoo, tabang. Para magkakadso kalihikan, maglakaw. Magkiti-kiti. Sigtujok-tujok. Purma. Paghinay, karon di ka madamag. Tanaw ka naghangin-hangin ra ba? Kasog lagi hangin ron. Nah guys, sarang nakakajog tarpaulin na para nagtapo kugma. Lauren, ikaw, ayan. Naka mga lola, Lucia. Mawad sa kapilidos ba no? Dami sa pricing, nakuha mix among t-shirt nga gipa, printahan. Kim-kim. Hi guys, mazong hapon natang tanan guys. Gikan mis Kim-kim og merkado. Palit mi og pansit. Og sagol sa pansit ya. Kay ugma pohon guys, ag reunion sa side sang lolo, kinlog. Ug sa baha, inhan sang lolo. So ay sa mga kaigsuunan, mga kaigagawan, mga na dehag lolo guys, to na ning huway na. So ato sa jang side sang uyong mahayang tawag, mahan sang papa, kinlog mas lag kaliwat isang mama mo kinlog, so aghang lolo aghang lola ag inahan ni uyong mo naminjo og susuban mo na nasusuban ang lolo. So nga na jud na guys no, kanang na ay mawa ag apelyido sa badji kay masunod na mas laki. So mo na si Zay kalahikan kay mawa jud apelyido sa badji na so to guys ugma ag first reunion nga mahitabo sa side sa hang lolo sa hang ginikanan. So magkita-kita ugma ang mga kaigagawan. So mahinaat ko nga sila tatay sinanay muli kay to sila luway ng gilaag na madyo naman ang taon og manguli sila kay ro makaatin ang taon pud sa ilang first reunion nga mahitabo sa side sa hang lolo sa hang ginikanan. Magkita-kits ang mga kaigagawan. Ang mga kaigagawan na nagsinag-chat in taon nga malagi ugma pohon. So ganiha, nagkuha mis amang t-shirt ni Kim-Kim. Kami ramang Kim-Kim, pero mga tin ka man has papagabrel si Kuya Kim-Kim. Da si Kuya Gay, man dyan makujog ng mainana. Utro-utro idahang hunahuna. Okay guys, di ah. Muni ag amang t-shirt ni Kim-Kim, guys. Muna ganiha guys. Muna ganiha guys, aga magikuha kanina. Kani si Ja. Muna nagtatak. Kani? First clan reunion, Kinlog Tusay, Banag, Tapok 2023. Tema, padayon nga pagdumdum, paghiusa sa paghinigugma. Kaliwat ni Lucia Kinlog ug Antonio Susuban. Ano siya guys? Kani mo ni ang lolo, Antonio Susuban. Mo ni ag apuhan na nas kuan. Sa ngana sungkod sungayan ni na bana. Muna ag kuan guys, muna ag amahan sang lolo Antonio Susuban ug kanay dyan inahan si Lucia Kinlog. Lucia Kinlog ug Susuban na guys kana. Nalagi heart. Topay kang iliyan t-shirt na tong kuan. Hingday ka na matumba na day. Muna mag-ingat to ganas merkado guys. Cute na oy. Lagi sayang si Kuya Gail, lahanta lagi paatinan kay ulitaw na ra ba ginungko simbako unsag naghanap ba kay igagawan dari sa Alicia. Guys, kang Iliya nga isuot ni sa t-shirt pag uma. Cute lagi ma. Iwat nimo, cute. Yapon. Kana mabasa ha. Maso man taw manguli sila sa tatay. Sila ra ban taon na ni importante. Sila may mga daghan og kaila guys, mga kaedad nila bitaw. Taw manguli in taon to sila. So muna magikuha ganiha. Tapos Kim-Kim tapos merkado. Dito so pagpapalit o pansit. Malutoon ugma dya. A few moments later. Hi guys, good morning. Magluto dahil ko karon og pansit guys. Sa kog tikaw-tikaw dari sa kusina. Lutoon bihon, matanga na og kanton. Dahil na mga sagol, repolyo, carrots ug sibuyas. Nagkuhan pag ko og karne. Ay sagol. Yan ni guys. Buntas. Buntas. Luto sa ko dari guys. Kamay amang dadun ron. So makita-kit sa tanda guys. Ug sa mga kuan dito.
reunion. Magkita-kita ka mga kaigagawan. Tagalabing siksi hagamang Kim Kim. Kapod. Nga to na mi guys. Una na sila to. Pink agilaha. Pink nga grupo agamang white. White t-shirt. Ano be? Liya? Tagalabing siksi hagamang bajing gamato. Be picture na kalabong fresh pa pamati. Fresh pa pamati. Fresh pa puro. Then na mi guys, tapok kami dari simbahan. Lucia and Antonio Sosoban kaliwat ni Lucia and Antonio Sosoban. Ay may gagaw. May gagaw. Dari. Dari po sa Pikas. So ito po to sa masilas koan karulog si ay linwa pa. Ato nang uwahi pag amang ubang mga kakaliwatan. Nakari liwat ni kuan ni payo. Lucia og Antonio Sosoban. Ag sa uban kani mga kaigagawan. Ano guys? Mga kaigagawan na mora mga duguan ni. Kani lahi-lahi laman og color sa t-shirt. Narang mga igagang mga gwapa grabe ga. Mangham sa migpadzong kay grabing inita kaadyo. Guys kay magparin pa kuno. Mangham sa migpadzong las ati. Ito to. Kung mga kakaliwatan guys, lahi-lahi man may og color sa t-shirt kay depende man sa kaliwat nga gigikanan. So lahi-lahi jud ang color. Kami ate Marilo upadong kay grabing inita. Ngos ko gal nga di mo uban kay init. Guys, to sila to nagi pictorial. So dari may magtapok guys, kay mag-parade ko no mi karon, mag-parade pa mi. Ano na. Ang ijaan nga gwapa. Kaya kakaliwatan, naka-color pink, naka-red, naka-yellow, naka-gray. Ang mga white, na yellow. Parade na ron guys. Mga kakaliwatan. Parade na. Parade na guys, pero motor man motor ang mga batang badzi kaya kung singat sini parade na ana mga kinlog blood. Mama, tanawa na green star. Tanawa nga na green star. Ano guys, naipadzong na nung Naipadong. ang motor may guys, mga kaigagawan to parade na may mga puti. Sana guys ang mga may rag puti. Gaguban kay waman mo aten. Kay red, kay pink, yellow. Kada igsoon nila lahi-lahi color. Hanggang Lola Lucia mo ay white. Nakare red. Anak ka guys. Nga kakaliwatan. Guys. Okay. Alam ako kasi manat ko sa tumusunod. Paano ka lagi na? Bilig mong kuhan na to. Pag mong sakyanan. Sinday? Ah. Ay, mamakaw. Baka parang away ko sila? Kami sa mga linya guys, color white. Narinig kay malahi may mo damudlaw. Narami sa mga linya. Apa dah? Yellow, nagana oy.
Baga kaliwat ng kinlog. Ramili ka. Kabut ka. Wire ka. Motor ka motor. Pamili na mag-ito. So, ano na eh? Padaplin sa padaplin. Lazo-lazo para mag-sim. Ama ni mo iba eh. Aw. Balik na to nimo. Kami din yung balik kay init. Gray, ano na, yellow, pink, sunod, white. Mga na nga mga white. Oy, dato. Tingli ka rami. Natitaan sila Kobe, ma. Ha? Natitaan sila Kobe. Sa ba ni kulura? So, pink? Kuan. Sa ba ni kulura? Red. Daday, red. Red. Wahi. Ubang puti to na wahi. Okay. Muna ang kakaliwatan sa kinlog. Natitaan sila Kobe. Wow, wow. Wow, daghan buzag. Paiwa pa din ako. Daghan pa no? Daghan sa iwan na nga pili gusto mo eh. Ay. Karol ko? Naway. Mas Karol. Ito kami. Okay. Walang yata. Matakaw ka talaga? How? Nagupag din. Lazo pag gym, ginupon sa arang bakaras init. Saray pa kong nanay guys. Muna namin. Arang inita ka aso. Arang inita ka aso. Dahil namin gym guys. Punta kami dahil gym. Dahil namin gym. Guys, pailailan ang mga katigwangan nga nabilin. Mga anak na sa among lolo. Daga mga akay mga katigwangan wa man nangari. To red. And to is pink. Ano itong kulura? Orange? Ano itong kulura? Pati ka naman dito. Happy niya. Pero mag, ano ba? Pero halo-halo ang color. Ito pink. Na red. Ito yellow. Gray. Yeah, white. Kami may white guys. Yeah, red. Ito na may guys. Bago ba? Ito. Kumati ba ta? Kumati. Na guys, ipabarag ng mga bicolor. Bicolor. Red, white, gray, yellow, pink. Ali. La, linya. Excited. Sama itong buhaton. Sa itong buhaton na ni? Mas lajo. Ano guys, ipalinya na. Atang hilisan, inganing pagihan
taking Sige. Ako. mana picture taking. Picture ay kamutuhod. Grabe ika na. Oo, bang. Mabalik na sa taang pwesto kay Mana picture taking. mag Mana picture. presentation na by Roots. Wala. Na, gano'n ko. Presentation na by Roots. Na guys. Marami naghanap kaliwat sa Kinlog. Tara, mga baglog. Ay, salamat. Napil ka picture na to? Napil palingan ko ito, uy. Ay, wala kitang balon. Kali mo balon. Nakita ng balon na, nakita ng balon. Bata to ah. Ang imong balon to ah, ginuduaan to ah.
Madula magmadana mo kuya Gael karon. Saya. Madula magmadana mo Gael karon. Rumli magdi. Nong. Katod sa kobe. Bye. Katod ako bye. May gagaw. Balik naman dani. Kadong na may balin siya. Kasi kaya na miskim kim. Ano ko si kuya? Ako mo ko si kuya. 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 Pabilin ra. Bilin na. Kim na may uban na. Adik man ko sa dagat. Ako na diha. Ano yung uban ka kaya dik man sa dagat. Nagadi man. Was kuya, di ka sa kuya mahaylo. Si Kuya Kinkin adik pud. Food. Oh. Sa dagat. Ma. Ay, nagturo. Ay, muli po na. Ay, nagtarot na di ay, be. Baghan na. Isang kilay. Na uli yan. Wala pa hap. Ay, hilati na yung kilay. Ako may makuhaan ha. Yan na may hagna. Anak ka pa doon? Hagna pa na. Sunod na ni Garcia. Okay ka. Ate, bye nila. Gamay pa niya sa ma. Ayaw na. Ayo. Diabra sa yabi. Di man manuktok si Inday. Lakaw, di man manuktok. Dali mo kujog yan, sige saan nagpagus.